Ang atong sender, si Cynthia. Lisod gyud ko ng tao magpailam sa kahom sa kwarta. Kay mao ni usay magtukmod nga makahimo kag butang nga dili maayo. Ingon ani ang akong problema karon. Nga wa gyud ako damha nga usa na di ay niini ang akong bana. Ang ambisyon yun ang Riterio mo ang pagka-businessman. Nasa pagnegosyo ang yawi sa pagkadato. Bitaw-bitaw ni Terio, sakto yan ba dyan nilo, Terio? Importante lang ko niya nga kamao kang mo diskarte sa mga suki ni mo, sa mga customer ni mo, para mo asenso ka. Pagpanarpaho, away na tarto, ano? Tinood, ginabay dyan nil, tinood na! Dil. Pinalagay mo ko ang piano. Okay. Naano ko. Riterio, ari sa kuha kay may kuhaon pa mi. Pelug lang ko gaingon ni day elusaha nga mabalik ra ko karong gabi kay mabisita ko sa imong anak. Problema dong jud nila anytime basta ikaw forbida. Wala ay magapamisita din sa kong anak ko. Noon sa ikaw ra. Salamat kayo Riterio ha. Tutulog ko no sa may gusto nimo nga ako dadto na ibalik nako. Gusto kang pagkaon, mga pizza, hamburger, donut or something? Kana lang something dong, something. Something the way she moves. Okay na ko anak dong. Importante nga makabalik ka ron, ha? So, tulagi ka anak kong anak dong. Gusto ko nga, ikaw gyud ang iyang mapana. Salamat kayo Riterio eh. Sige, adto ko ha. Day, coming na day. Forbida, day. Huwag ka to'y mabana si mong anak pagkasurtiha ka nimo. Kay murag kwartahan, totohan na, oy. Kinsa man tong tawhana, to'y katong, iya tong amahan, to'y. Amahan tingali to niyan, oy. Kay, nagdihira man siya, de. Iyarag yung tong dade, kay dihira may yung sangpet. Bida, no. Usa ganito yung gisulti siyang amahan. Katang, usay kwaon nila ito. Kuan, piano. Piano, ito ako nadungog nga kuan ni Terio. Wow, piano. Dato yun din ito. Dato yun, piano, dato. no? Sayaw, dili ka tong may mabana si mong anak, no? Sayang. Di, ikaw makatugot nga dili siya mabana sa kong anak si Toy. Kinahanglan si Junel, gyud. Siya ay angay sa kong anak. Unsa Terio? Labuan ka diha. Anugon kayo. O dili katong tawhana ang pamanhon sa atong anak, eh. Dato kayo to si Tia, eh. Di autogod kuno na anak. Ikuha siya siyang daddy kay may kuhaon kuno silang piano. Piano? Mo nga. Musugot og sa dili atong anak. Kinahanglan kadto si Junel ang pamanhon. Si Junel yun. Terio! Nakita na ko ang problema sa umaabot. Kaya nahibaw ko nga wa gyud gusto nga akong anak atong gingalag Junel. Pero ang akong bana, agresibo kaayo nga mao gi mamugos nga mao pamanhon sa amoy anak. Unsa ma? Mauna anak. Dako gusto si papa nimo nga katong Junel mo'y imong mabana. Uy, nga naman ko no. Oh, nahibaw ka na. Nangambisyo man ang ama nimo nga madato ta. Ug usa si ang plano nga pamiyoon kanyag dato aron maoy makahawas sa atong kalisod. Naunsa pa ni papa, uy. Bisag wa tay gusto anang lakiha, ipamugos gid niya napo. Nga saan man na ron? Katong magyuyang gusto nga may imong pamanhon kay kwartahan, anak ug dato. Oh, silang duha ang pakasal. Nabuang na. Uy, istoryahin ang iyong tarong ha? Pasabtalan si papa ni mong tarong anak. Kay baw biya ka kondisyon na ng papa ni mo tandugunon ra pa kayong lawas anak. Unya sa may buot mo ipasabot mo. Musukot na lang ko nga makigpakasal ang lalaki nga bisag gamay wa ko'y gusto. Ay maulage, pasabtag tarong si papa ni mo. Kay ako, mapasabot pug ko. Para paglikay ba nga tingalig ma-high blood unya hinuuna. Na, kada kong sikwatis amahanin mo. Pasabta lang. Pa, sabta-sab ko pa. Dili kayang imurang gusto ang matuman. Wa na lang di ako'y katungod nga magpili sa akong gusto. Sorry kaayo pa. Ambot ni mo, Ilsa. Pa, sorry na. Ayun lang ta. Ubos ko ni mo.
Wa ka maglantaw sa atong kalisod. May magiuna-una ang imo yung kalipay ba? Agay. Paminaw ha. Katuwag ka ng tawhana ba? Dako na ikatabag na to. Ilabi na sa atong kalisod. Kung maminyo ka ana, wa na. Madato na ka. Huwag maapil na sinanay ni mo. Unsa may mong piliun na kanang utos ang way mga kangho. Naunsa biya taon ka, oy. Pabida. Wala na mauso ng gugma-gugma, oy. Praktikal na rong panahon na. Sumagod ka lang. Ato silinga, may tanawa. Gwapa kayo ay anak. Pero ang naong siya ba na nga foreigner, tanawa na eh. Nagbawog lang lawas. Mura question mark. Hapit na ma-period. Pero gipakas lang anak sa to silingan nga gwapa. Niya karon na hawa ilang bayo. Dako na kayo. Napay swimming pool sa ato. Usog tag itong tawhana, ha? Kung mahimo, hagda de kasal, ha? Bisag analas kapilya. Pasad, uy. Hoy, Dario. Ako naminaw lang yung ko ninyo, ha? Pero wa ko kauyo na anak imong gipanulti sa atong anak. Usa may imong gusto yun, Cynthia. Oy, mga asawa nagpordoy pod sama na to ka ng imong anak. Uy, Dario. Bisan usa pagkapobre ang tao, kung maningkamot lang, masinsugid na. Ikaw, man ko kay paningkamot, God. Usa yung paningkamot, usa. Usa ba niya kung ako gibuhat ka para raman ni nato, be? Kaysa may mabulahan, ani, be? Unsay mabulahan? Buta ka? Waka kakita, ha? Kung maminyo na ng atong anak pangalan katos Junel, no? Kwatahan kay anak magdato, no? Kung makasal na sila, wala siguro na. O sila pa'y makapanunod sa tanang kahiyunan sa amahan o kanang Junel. Saan ba di ay? Kahal-hal ka lang. Tinapulan man ang imo. Kung gusto kang masinso, maningkamot ka, magkugi ka. Kanang imo tinapulan na. Hak, biyaan niyo, unsa? Niya, higayon nga, di na kayo mistil maghago pa. Inyo pang balibaran. Sa manin? Unsa bang yun na kadato ng tawhana nga kursunado man kay kang maminyo ang atong anak niya, ha? Huwag ka magtanaw, na unsa? Nga sa barog landaan, sa formal landaan niya sa binistihan. Binistihan, ha? Dato kay dating, bida. Ang shade landaan na bida. Mahal doon kayo. Dili ko na niya tagtangon. Ang agtagtagon niya nga, makita kirat anak. Sa pada si Tiari. Wabray. Hinawayon biya ni mo, eh. Ha? Bida. Di ako. Di kikuha siya auto, di ako yun. Gitawag siya siyang daddy. Kay may kuhaon sila piano, ha? Kanong piano, ha? Gingnan siya. Junel, dali na kay may kuhaon tang piano, ha? Tubag sa dan siya. Kadiot lang, di. Kanungog ka? Daddy ang sakpi siyang mahan. Sa to pa, kwartahan na, dato na. Ya lang ka. O di na gusto ng imong anak, pugson gudani mo. Bugo siya. Bugo. Pa, isa ka sa di mong rayuma, pa? Dili. Atake na di. Pa, papatiryo pagtarong pa, oy. Binuang di Teryo, ha? Teryo! Nangaratol mi ka diyon kay abi na ko giatake Teryo. Pero nauluyan naman sa dayon kay nakainuman dayon para high blood. Kumusta na mas papa, ma? Ay, tuwa. Ipahuway na. Naulian in taon. Abi na kog mahiwi di yung naong adto. Ay, tawhana, unsao na lang. Maurag yung kamatyan aning tawhana ka na iyang ambisyon. Sa may buhaton ako ini, ma. Nak, kung ako lang ang magbuot, pasagyan ti ka sa imong gusto. Pero unsaon na sa nang amahan nimo? Nahadlo ko nga kung supako na ni siya, maurag ko na iyang kamatyan. Si Bako, ma, uy. Oo, maugi na'y mahitabo, nak. Mao nga kung gusto ka pang mabuhi pagdugay imong amahan. Ayaw na lang ka nagsupaka. Ang sibot mong ipasabot, ma. Ay, bahala na lang na ko, eh. Sa may imong desisyon. Dili ko kapugusti mo kung sa imong desisyon mo. Ma, dili ko gustong mabasol unya ko kung sa mahitabo ni Papa. Ha? Sibot mong ipasabot, nak. Musugot na lang ko sa gusto ni Papa. Elsa. Naluoy ko sa akong anak nga tungod kay mahadlok siya kung sa mahitabo sa iyang amahan. Misugot na lang. Isakripisyo niya ang iyang kaugalingong kalipay tungod lang sa ambisyon siyang amahan.
Ano sa? Tinood ka rin, Elsa? O ako makasabot ka nga na ni. Basta kayo, gisukot na kang hinampapa ka. Swertehan ni mo eh. Mura kang nakadaog sa luto. Ako, mura kong nasunugan. Dahil sa, ay kabla ka. Di ka magmahayan yung pagsugot na ko. Di na kinahanglang isulti pala ni mo, Junel. Bisan karon, nga wa bata makasal, nagmahay na kong daan. Samot na gitunya kung makasal na ta. Hay! Kining Noy Terio? Uy! Manoy karon. Sa ito yung gulo sa papa ka na ko. Isugot naman ka nga akong anak ni mo dong. Ha? Nagisugot naman ka. Noy. Papalagay noon sa kabaya. Uy! Papa. Kining pa. Nalipay kay ko ning gabi una karon. Kikisugot ako sa imo anak. Ug misugot na siya magpakasal mi. Amo to nga muli sa ko pa ha. Kaya kung pahibago na ako man ginikanan nga mamay no mi. Iyo ka ng buwan ba ka ng gabi na mangyud kayo ba? Lisod na og simbak ko may mahitabo niya nimos daan ba? Gabi na ra ba? Hain may maayo nga andi ka na lang una matog rong gabi una. Unsay ngan? Kuan ka na ani ka lang una higda ba? Ug ba na sa buntag pauli para masiguro na mo ang imong kaluwasan. Kay kaslunon ka na ba sa akong anak mo? Ingon na ba sila nga basta kaslunon na gani, ha? Doon na kayo sa distasya. Mao nga likaya na tong mahitabo na uy naiho busa inuunsa. Kinahanglan una nga anilan sa gamatog, okay? Sige. Analang ko to sa sopa, noy, pa. Ano ko higda sa sofa ba? Si sopa ko na buwa nga. Ato na higda sa kwarto sa kong anak dong. Ha? Total. Kaslunon naman yun mo. Pero uwa pa manggod may makasal ba? Ay, asa ba ko na pa dong. Ato naman gihapon unsa. Mao nga, ato ka lang higda sa kwarto sa imong asawa sa umaapot. Og mahimog imong sugdan god para makaapo na dayon mi. Singan? Karangkada din iyo, karangkada dayon na unsa. Gusto na kayo may makaapo unsa busa. Birahi na yun. Wa gyud tayo nahimo ang akong anak. Misugot na lang sa gusto siyang amahan. Kay lagi, mahadlok nga basig may mahitapuon niya kung masupat pa siya. Nagdugid sila. Unya, pagkaugma. Pagkalami sa kabuntagon. Gimingaw ako o gugmako. Iho! Uy, pa! Dong, kumusta yung pagkatog, Dong? Duka-duka ba? Tungod kay, you know naman. Imo gyud ang gibirahan ug mayong akong anak ha. Aliw ka ba ka pa? Magkabanto na kag-apo. Kay ako yung ikumpleto. Way kuwang, dunggan sa bata, tiil sa bata. Ano to? Alas 3 na good ko nakatug. Binta no. So, ulit sa ko pa ha. Kay, mubalik ko, kauban na ako maginikanan. Okay. Para sabutan na mo ang inyong kasal, ha? Gusto ko nga makasalin mo sa labing dali nga panahon. Natuman gyud ang gusto sa akong bana. Naluoy kay ko sa akong anak. Kay pagsud na ko sa iyang kwarto. Elsa, anak. Igo na day, nakasapot ko sa imong gipati. Pero unsaon taman, lisod man sad kun ato giseng supakon. Okay, Rama. Nagasabot ko. Wala naman ko'y choice. Ihangad ko na lang goodness kahit tasan ang tanan. Anak. Iha! Nana sa Junelo kang iyang mga ginikanan. Cynthia! Wana, madato na tag-apil yun ni kalaki. Ay, inoblateryo. Ang pisyuso yun ka. Ang imo rin kaugaligon imong ginahuna. Wani mo hunahon ang kalipay sa atong anak. Ay, naunsa ba taong ka, oy? Para iya man bitaw ni, naunsa. Dili siya malipay nga madato na siya, ha? Makapalit na siya sa tanan niyang gusto. Oh, makapuyo na siya nindot kayong panimay, ha? Bahay nga may swimming pool, may piano, o naunsa.
Di siya malipay, anak. Di siya malipay, anak. Oh, Tungod kay dili naong ukwartang atong anak. Ikaw ragoy nalipay, anak Teryo. Kay naong nimo, murag yung singkong karaan. Pitya sa doy. Di na tayo maglali sana, ha? Uman na, ha? Nasikwati na tong atong anak, ha? Ha? Natukhang na na. Busa, ha? Wala tayo angin lalisan pa. Ngapon pa! Ay, salamat ka, dibalik na ka. Waligi ka mag-auto dong. Gigamit pa. May i-deliver man good nga ref. Ay, nagtricycle rami. Ha? Gigamit pa man good sa kanan kay may i-deliver mo akong kauban. Ang nagtricycle na lami. Ako ding tatay. Tatay? Di ba, daddy mo itong imong tawag sa diyang ikuha kasi mo umahan kay may kuhaon mong piano? Dili pa, uy. Ako tong kauban driver si Andy. Ako mo kung iyang yung gamito na mo sa kinan kay kuha nung kus tatay nako. Unsay tatay lagi? Ingon kay may piano, yun yung kuhaon. Mga bitaw ni siya pa. Among gikuha. Sa tatay piano ba? Kusa? Kaya, kani. Pa? Pa? Tawal! Sidya! Tawal! Pa? Oy! Ginoo ko ninyo! Miresulta gyud. Pobre pa sa ilaga ang gituan ni Teryo nga dato. Unya unsao naman nga natuka naman ang akong anak. Ipakasal na lang ka sila dayon. Unsa man kung kami pasultihon, Cynthia. Good morning sa kanang mga namati na to karon. Adlaw, Bambina, may adlaw. Good morning. Thank you, Lord. Very salamat sa Salamat sa kanuna ninyong pagpaminaw ka namo. atong sinder mo babae inahan man Ay, ati gapon na pres, no? Kisa to? Oh. Ma'am, kitsa to? Kisa tong sender na to. Cynthia? Cynthia. Cynthia Si ba? Manang Cynthia, Cynthia taon. Cynthia. Ang iyang anak taon ati pres mo Napugos nalawag sa buhaya. Oo. Oh, nalawag Kay taon. ambisyoso ang Laos, tiro. amahan nga Tungkol siya. madato. Oo, Yang bana nga na nailad na wala siya siya. ba di ay? Wa siya makaibaw nga katong piano. Nga dito sa Tatay? Oh, lahi ba to si Tatay Piano po nga mamimili nga ugangan ni Parito Per Repulyo Tagias Kanupi Flower Shop. Kay Kaya datong yun klaro. Katong daddy di, andi di nga. Andi day. Ya di, wala sa kadit di. Tabanas ra ba'y apelido? Andi Tabanas. Buha nga, amawa sad, no? Nga nung Pila. sad yun. Muna ni, Mao na, di man klaruhon ko dati pres. mauna. Iya tatong iklaro ginong tinuod tong dato. Pero bisa na, Gulyat, bisan pag tinuod. Bitaw ate pres do. Ang iyang gibuhat, di na gid Dili ginaayo kay iyang iyabang murag gilaw niya yung anak Tungod murag kay dato, ba't ang gusto siyang anak yung ambot lang di ko sabot. Way gana ang iyang anak, tanawa karon ang iyang anak nag-antos, di ba? Luoy kayo taon. Oo. Na, Nya, sa man. ang gilaha ate pres nga ipakasal. Oh, ipakasal ba kuno? Kanang higayon na, kung dili... Tibag-tibangan yung bayo. Oo, kung dili Pero magsabak. kung palalitan, Hindi magsabak, pero naon say og basin dahil kaning tawa na ati pres maninguha. maninguha niya mo. Asinso, Oo, no? masinso sila. Yun asay, inana. Oo. Pero, para na ako, ang iyang pangutanon, ang iyang anak. Oo. Oo. Ana gyud. Wala Ang sayo naman ani to. ang amahan ra mo Oo. gyud ati pres. Wala naman tong amahan. Masurindo naman to. Tungod kay pobre di ay. Oo. So, ang ilang pangutanon, ang iyang anak na unsaman. Mupadayon ka ba pagpakasal? Oh, ikaw dai Diba? padayon na lang dai kay basing mo sinso sa mo Pwede maabot ba ang mga batin? Oh, sige, ma'am. O ari ka diri sa suwat ni San Pablo nga tos taga Efeso versikulo 4 kapitulo 6 mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon maha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. kana. Okay na to ano. Kana. Mo na. Bam, Mo na, prega baba mo kuan ko. Nganong ayaw pa sa ka. Kung palalitan di ay, duday sa ang imong anak. Ah. Di ba? Dili na may mga panahon usahay labi ng karos. Aka na, dunay panahon O nga. doon na may Dili mga damay ka ng pasukon nga ang anak ati pres nga ang mga gidikanan magpabadlong. doon na may labi na Depende. doon na Depende. mag Oo. Depende sitwasyon. doon na mag panahon usahay nga ang inahan
or amahan sugarol baron. anak. Kana pang puno sa bisyo, mawa mga anak. Na ang ginikanan hinoon, no? Kanisad nga itabuan ning kuan nga iyang gibutan iyang anak at preso Masukog, kinsay mamin. Kana masukog yung anak kay siya may nagbuot sa iyang kasing-kasing sa bata. Nga nasipiat pero bagyod. Kay ang gusto dato niya sipiat pero sige lang. Basig maninguha taon si Jonas. Sa tipang Mao nato na niya. tungod sa iyang ambisyon. Junel. Dunay Gabaan ang iyang... Dunay mga inahan at presak mahibawan nga pananglitan ning ani presa na itabong na disgrasya ang anak. Dunay ubang mga inahan or ubang mga ginikanan nga dili nila idayon pagpakasal kay labi na way klaro Labi trabaho. na, makita nila nga way ayo ang nakasa sa anak. Why Hindi na nila ipadayon. way klaro ang mabana mosamot sa laglupa. Pero kanis Junel murag trabador ang iya lang yan. Ate Tungod Preso, sa kapobre, pero murag buutan. buutan man siya. Pero para na... Sige lang day. Niya na si sige lang day. Di ka magmahay day nga ako imong mabana. Abugiro man guna siya. Iroon din sa siya. Junel. Ang dungog siya ang amahan dato Junel kay palit magpiano. Di ba? Ang sa karakter ni Kuan Ano, katong ito siya- Junior. Kuan yun ka ng murag witi siya manulti ati Pres ba murag. Butan Gabs. Buko yun. Pero para na ako Goliath ang iyang pagutaro iyang anak kung mapadayon ba o dili. O kana. O usa sa da. Oo. Total Oo. ang iyang papa, ang iyang amahan dili naman di na to mangilabot kay Oo. di naman dato. Pero ang problema ati Pres ug mamunga ang ilang gibuhat. Kana. Pero nagya po na moingon bago bang ginikanan, bahala nagpaangkan ka. Di ba? Namay ubang ginikanan nga bahalag pankan ka ayaw lang ipakasal ko. Ako gingnan ako amiga kay maestra man siya ang anak naitaboy siya. Wa na ko ipakasal bam kay musa may ilang kanon. Correct. Akong huwat nga mga anak ng akong anak ang apo padakon pabalik ko eskwela akong anak. Dili usasad kung panalitan doon ay mga kakulian sa ilang panagtiayob maglakaw ang panahon ano unya doon ay mga kakulian magbuwag lisod na tungod kay nakasal na. No, Di ba? Pero May problema. pero ako naibawan nga na Junel no bali. Sa ba? Namo gukoy amigo nga Junel. Anak po tong gitopo-topo na ko Linods, tibag Linods. Ang balis Junel, Linods. nabali ba kay kadto magitopo-topo ni tiba na akong ipalitan akong motor na anak Junel. Nabali to siya nga doon na siya inon talang asawa o duwa sila makasal naay anak daan ng babae pero yung gihigugma. Kay kinis Junel gawas nga buutan anak ng Junjun og ni Elsa di San Fernando buutan. Buutan. Gawas nga buutan. Gwapo pag yun. Si Junel. Mao di ay. Oo. Mao na nga. Bali. Mura sa gnaong ni Kuan. Kasi kali nang nasa... Coco Martin, unsa man? Dili ka nasa Encantadia. Bitaw nga si Albero sa nasa Ruru Madrid. Oh na. Ruru Madrid ba nga? Oo. May pagkayak mo di ay. Nahalaan na lang. Dai. Sa may gusto ni mo suwang? Kisa tayo pa nga sa sider na to, Ate Pres. Cynthia. Dai Cynthia, kanang kuanan lang. Ang anak mo'y magbuot. Pagutan ang imong anak kung mapadayon ba siya. Kung palalitan, magbunga, depende rin na ninyo. Kung inyo bang ipakasal gyud, no? Tanawa sa og maninguha pagyug mais Junel. Kung maninguha mais Junel, sige ikaw ra bahala din na. Nala. Ada lang ba? Salamat sa pagpadangat ng aton tulumanon. Kung ako ang puzzle